Unsa naman pod? Kasamok pa nimo. Nakoy pagkutanan na ba? Unsa man na? Dali kay busy kay ko dire. Ganun ba ti makugnaw nay? Kinsa may ingon ba? Ang ato ko mga silingan. Ingon gud kay liwat ko nimo. Ay kay ngano? Di ko pahanday ka nako. Sorry na ba? Surihan ang budlat ni mong mata. Dut sa bukog medyo na pakistorya ha? Nanawa kami tunga kapon eh. Napatuon mo ang kanila mama papa. Nakalimot gani ko. Alibay naman sila imuha ba? Mausugod ka ron. Hutlo na nako. Ang unsa may naan nato. Ikaw di bahala. Total, di man puta uyab. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan diha, ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gid father diha gid sa dagat. Oy, murag isda. Tiglang ka na father, usahay gid kay sa dalan. Jesus man Yosef, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay dito kunya ko anon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako.